Hindi ti awag natin nong. Sunflower. Sunflower. Ti Ilocano ket. Sunflower. Hanga init nga sabong ti sabong ti init ko naman. Uy na. Kaya natin nga nang tinted na niya. Datoy misan pa maiyanta. Ibilag mo to pa katumto nga kasi ni pursigong sa kaibilag. Manual daw ngay bilag. Basta mamagado. Kapil naman to. So ikatik datoy, misa-misa. Kastab lang ni. Nalaka lang ay katain. Lid-lidum lang datang ako. So manong aldaw ngay bilad. May isang aldaw lang siguro. May isang aldaw lang. Ayun. Tapos kan, may isa kasi may isang sunflower rin. Uy na, may isang ako daytahan. Pintas na ako ni. Apay ta kasama lungtot. Inikat ko garo ta tayo ta. Dadabot ti mangulay. Ang kaninti ko ti Yamon no sino, yamon ulit nga panamo. posam siguro. Lagi tayo siguro ko. Isla pa umay. Oy. Wani ado ti ba mga taray-taray. Uy. Naimulam ni tigkon? Naimulaw mo? Mulag to no sa badaw. Na tayo naglalemot na tayo tarong. Nagyalang silibot. Nalaylay di tarongan. Ang agbiyagan. Anin. Oh. Yeah, sili ti medyo ko ta. Bikas ti daganang nga tayo. Ada nagkapujay ko nga. Ayun ti murmula da nga ta. Lako da. Sinibugan. Indian kuha ka na dyan. Indian sili. Dijay. Da kalud no basta Nabasit. ang kalajay sili tayo nga. Ay, nimi mas sili tayo Tilabuyong nga sili tayo. Ano ti botim ta? Dali. Una paklat talaga ta. Dapat tanito tayo kinita ka da ibil. Idi iginom pala tao ko nagado ti boting ti arak awan tatan. Si kayo ata do partiyo. Nya. Manuno. Bagay lang mat ko ati inumundan ko No gumatang da. Ay. Andan sa magatangan dia, lata ako ma. Ada ito ma. Nagdagsin di pangilalakwam, di kwalatan. Tsaka labos DJ para mau 99. J99 nga no. Pagpagpagpagpag dyan. Dapat na minsan mo lang ibiyahe diya, ibibisikleta mo. No dati ko karga di ko ni Kristin to no maya kito yung dagas ko matain. Kadi ko lang diya, nabasi lang diya $1. Madi akin no kaganda paglakwak ka 22. Oh yeah. No 22 idi ka nagadong ako diya yan, manong supot diya yan. Do nga dagiti kakastay edo tay puraw ngay sa talo ko nang lang ina. Talo nga darakal. Dagiti puraw nga kastanay. Ay, ben. Dati nung pinato, dati yung nakikita Kastoy, so talo nga kastoy. $10 rin. $10? Uy, dati mo Baka napitpit. Uy, napitpit. Hindi ingkan. Uy, nung di kwa, di buti, pinalaka. Tawa na, nagdagsan pa, kunam. Nagdagsan pa. Isigit-sigit ko lang ano pa. Awan di agren rentata. Sama rin, nabigsa nata siguro ni RV. Nabitlo da mga enwaruti dati nga kuha, nabitlo da mga enwaruti. Basta di kahit ko ni, ori dati lang nga basi nga ko ni. Basta. Ay, natakanta pang picnic na. Picnic, so tihili ko. Dati kamak dati iti. Iban ko nga, intag ko dyan eh. Intag ko dyan ko. Dati kamak ta, paano dyan bye-bye. Awan dyan mararamig ko, jayak ko. Palambis. Agbandi ita mo iti nga makatuok. Dati may saan kagwanda ide na laing ay ada. No makatili og kita kati no dati press na ta kilawon ta. Ay dati no kagat mangitin ta lay tigil kilawon me. This is sunflower angel. Hindi makaintindi Ilocano yan. So you need to like that one. It's from your backyard? Yeah, you know sa harap sa flower. Oh shoot. So dry niya yan. Dry natin tapos itatanim natin. Oh my god. So this is expensive, it's like $3 million. $3 million. Where are you going? Gym ka? Ano ito buridik bunso? Buridik dalan. Yeah. Talo ka babae, doon ang lalaki mat. When? Pares nga road. Yeah, Jel, it's like Lolo Popong. Kasi kagwabagin pentatang ko. Pares kiti bagi. 1940, kung ipapatang ko, 1942. Kasi kayo nung 1948. 1948. Hindi pa talo mga kung nga stroke da yan. 40. Dawa ko agarod in 48.
Din nga kwa tawan nga nagdepresyon may niya. Ay, 30 years mga nagpulpulis. Ay kinabayag mo ta. Bayag mo ta. Nakurapay nga pulis na mga kurap. Nagla ka magay may karon niya. Tatak pimpin. Abay tigit oy. Oh, napimpensyon na. Damot ti 33,000 monthly. So pay gatang maintenance. Kurang na ta. Kurang. Uy Di pa katarak na lain ka napanti 80. Okay. Impa ko di ko. Ilaw nyon. Uy. Di no dito di ka libre. Uy na dito libre. Nag-inquire ako di pampanga di sumula presyo na ita kalalaon yonan. Uy na. Ado dati yan nga may mula. Ado natin ya, ora idol natin ya. Uy. Ang mga mabungtot. Mulai uray pilibon mo kabil mo ti. O idolin niya. Uy ano ko ket. Ano danto ti mula kan tuwan. Api nga to di kwak di kangkong ko na ibos. Siguro dati mang mangan. Nakakuha pa di ayan naka protector ng di kaluna yan dang kinut ko te anda kayat. Anda kayat. Ora dagi kalunay. Handa nga kayat di jay kwa di jay di lang balangig ma. Dihan di kangkong. Nagmet pa di kangkong ko. Balangig kangkong ko isumod. Ayo saya? Kangkong kang balangag. Oo. Oh, kanang baboy sa de. Kay Ilocano. Nabalangag ko na kanang ti baboy di ba? Bugbugam. Kanang ti Nunag nga ko de Ilocano diya. Slageteng ko naman. Ilo ko ni git ko gayam kartib. Pintas niya ngati ko tanong kasi nga pa naman nabara pang kadya park. Muna ko na malam hampir ta. Muna. Nabara, hindi ka may stroke. Nga napintas mapanjo inti kinabi part di aggo ka diya di banda na ya. Dito ya. Luwadam lang kata di ko aksidente. Nagado aksidente ta summer. Nalalad ti pagkurbaam dito ay nog kasi ka. Eta ti pizza. Jay ado ti ko jay, ado ti loko jay. Inti target, bagog target jay. Delikado nga ako di ay. Nagado ti nakita ko nga aksidente jay. Di pinagbalas yun da. Digi ko, digi naparta ka, digi yielding. So, narigat na ako. Kaduti laglag nga talaga. Awan maaramidan. So far, kung pa ma-aksidente kiti Kaya din ko na minsan lang nakawa. Doon parte ko na nag-stop. Tangarod di yellow. Doon par na. So, nakakuha so na, nagpa-check up. Siyempre, nakuha, doon par di likod eh. Nalaga tayo. Apan na ibilag mo ito na tagmalim nga nagput kimpo na tayo plastic ka ta eh plastic talam mereka plastic malino bado yung bado palin ba diyan ay plastic ay ate iya ada kargana dia ya ayun ate kita no hindi ko kumpo ang nalikat no di kubom ka ipadar ko kanayin ti aircon ta nagbara ka no ta wala ka mag-ayam expert ka na. So already director na to yan. Manual daw, no? Nga ibilag. Ay. Oray no talagang malaw no man budo. Bilag ko yun pa. Pinta sa atin no diente ko sangom ti balay mo. Muna ako madya yung awam mo. Di ko pa imulak to ni. Buenta padhipin mo dito dagan pa. Igid. Bye. Nakaala kayo kameran. Ang bay. Hindi man lang ibibiro ko na kani. Birugin na naman nangataman siya kaya ka. Nagipapanik tatay dyan. Yati dinengdeng mo nga itay. Tatanga din ko. Ginatang da di ko diay tambulay na tayo. Saluyot kun ka. Di pwede. Di ko na pangadya ko. Sabado dito nga. Ito yung organic market. Ay, hindi tagpalpalin. Madito sa tambuli, nakukutong di sa luyot.
O siya, nagpaksiwa mo eh. Ni Edith eh, gatang ti... Kada Sabado, hindi ka pa nakapasyar? Ampay. Ipasyar ka to, ano ka Sabado? Kaya mapana man dyan ayon, ti garding ko ti bigat. Ano ti maluma? Ay, wala. Nya oras ka makapanjay? Diyay ko, alas 8 ako pasado. Bike ka lang? Uy, Oh. gawin ak tumot to, mga dano na nga natin alas 9:30 kasi dyan. Balong ka mati danumon. Uy. Ayos. Ato iti ko na dati sunflower nito Ilocano natin. Sunflower ko na damo dati tinawag na. Init. Sabong ti ko. Sabong ti init. Sabong ti init. Sunflower na yung sabong ti init. Yung nada. Ti Ilocano. Okay. Ayos. Pagin interview. Okay. Ay tatang ko. Ay datoy. Naman. Kayigas mo nga rod. Nanang ko. Di na maawatan mo eh. I don't know how to speak Tagalog anymore. Anong feeling mo Ginanang ko. marrying someone mas babata sa'yo? Ikaw man dati kundi Sa karod? na. Ay. Di hilaw niyan. Di last year na natin. Bata is bata. How many years, Lola? 5 years? Lola, you're old. I mean, you're young. Natulong ng tatang mo eh. Lola, you married the older Resak ka woman. nagpal ko naglaing. You say it. You say it. He's deaf. Ayos na. Dad, you say it. Anong sabi mo daw ito yung sila? Bakit older woman? Bakit older? Di bakit? What? Old, What do you say? What do you say? Makulit. Malambing makulit. No bisyo, walang bisyo. Doesn't smoke, doesn't Lola? Never. But Lola daw. Tigsa mo, minum na tatang ko ito eh. Tigsa parehas kami Inom na inom mo. Uy na, Siya. na. Naglaing ako binibigay. Lola has Ngam nasapsapa nga sarda, narigat eh. He's like, Kadagit lang kung Digi ka kakaskilak, nataydan. kadagit lang di umay kami lang ito di Ay, ang pailan. 2011 20 Oh yeah. 11 sa di 2011 sa Oh my dumay kami. God. Isulap pinangikap sa tidong na ang kay giniinuwan ta ikatin yun ta umay kay puwing kung wala Di Pilipinas. Wow. Saka di bagong Christmas eh. Sige ko ni di tabako manan ikaw nagalistok mo inik ka nagtabako. Tabako, narigat di father-in-law. Tayo sa basura na. Ano na yung basura natin? Wen. Ibilag mo na ta. Sige. Bilag ko natin yan nga. Okay, tapos na. Nandito na yung basura. Diyan na yung basura. Ayan na, natan yung basuran. Nagbaray I know. So natayo to. Ate ti ya. Duwa magamti ko ayo, ti blue. Ay bangir. Ayo di bagi ng sunflower. Ayan. Mo lipatan natin yung bote manong. Siya ang kumukuha ng ano namin ng bote. So, si exercise dato eh. Namag na, basta importante, kuti-kuti ka. Di may sanga kami tinapunpunot. Diyan mo, sino nangala? Dapat karga na. Ay, digay ko. Wala kayong nagkupat ko. Nagsirit nyo ay kalkalkan. Kung ano nagakarga na, matawan niya ako matayin. Nya nga tikarga na digay. Basura, na nag-isyan na punong araw ni biru-biru ko kila wala awan. Nya nga, baka da karton na. Awan, dinabog pa Nya nga ti ni. pinag-interest na dyan. Diyan naman, ito karon dito. Pagkatangin na ano na kata diyan. Kasi di kita na, di kita box nga di kita. Alaan di ko na ta. Di
Sila kaji bibisikleta nga pa, homeless. Alan lagi ta karton. Ila ako na ah. Ila ako kami mo ide, tatang ko ah. Karton. Pintas legal arte basura niya to yung blue pala tayo nga na. Awan di blue meta eh. Pasti ito yung dadala ng tokas yung meron siya. Bueno, okasyon. Ayos, sige dong. Sige. Sakay. Ingat. Wan. Okay. Yung blue muna kinuha eh. Tara na at mag-ano na tayo. Okay, ready na rin ta. Ating door. Problema tumataas siya. Okay. Ayan. So, ligpit lang natin itong mga kalat. Kasi ayaw ni Bornok. Ayaw ng aking anak ng makalat. So, ayusin natin. Ayaw ng bunso. Ayaw ni Roy Jr. ang makalat. Kasi siya ang madalas na nililinis dito sa garage. Dito rin siya nag-aaral eh. Kaya para magamit ulit. Ayaw niya makalat ang bunso. Sunflower. Okay, initin natin. Parang dilag pa rin. Okay. Ito, titipang rabi tayo. Ito ang ating ulam. Saluyot na paksiw. Yan o. Yung yum. Kung kinuha ko sa organic market. Yan o. Konting bagoong. Konti lang. Tapos kailangan nguyain yan. Para bukas yung yun o. May ulam pa ako bukas. Saluyot. No rice. So survive ba tayo? Tingnan natin. It's been 2 weeks. 2 weeks na no rice. Para bukas na yan. Okay. Yan. Ating ulam. Saluyot. Yan. Saluyot. Paksiw nga saluyot. Okay. Ayos. Mangan tayo, apo. Ating dinner time. Saluyot. Ito, aywan ko. Galing Costco. Konting steak na may sili. May sibuyas. At may anti-high blood. Bawang. Sibuyas, sili. Konting steak. Yan, ito po ang iyong kailoko. Iloko Pinoy. Kain tayo. Happy Monday. Bukas ulit. Kain.